Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban ni Dr. Iris ug ni CB. Kini si Leo Lastimosa magpasalamat nga sa makausapa inyo man gipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan ning tunga-tunga gyud sa atong semana katapusang adlaw sa Enero ato nang hangpon ugma ang branyo nga buwan sa Pebrero. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og hugas sa plato. Morning ni Amisibi sa kusina kaya maghisgot ta og pagpanghugas sa plato. And of course, unahon na itong hisgot save ang mga plato. Kaming Dr. Iris tungod sa among practice sa pandemya, prangka lang pagkasulti, di may ganahan ng mga bisita. Muna nga, kaniadto, daghan kay may mga tapok-tapok there is by, pero I don't know, tungod ba sa among edad o tungod ba kay tungod lagi sa pandemya nga maglikay ta sa mga tapok-tapok, di kay may ganahan og mga bisita. Doon na may mga bisita kanang pinili ra gid kay iba, murag suod kay nga mga higala, mga sakop ra sa among pamilya, mo makaanhid diri sa among bahay. Unya, in fact, ako na lang isulti ninyo kining disenyo sa among bahay sinabutan ni Dr. Iris og sa among kontraktor ang ira sa pag-umangkon nga si Dojo Hakosalem. Usa ra kwarto ani nga murag guest room ba. Gawa sa among main bedroom, usa ra ka kwarto para ingos Iris para wa tay bisita. Kung tulo tay bisita usa ra, dili daghan. Kay daghanon mo kwarto na, daghan kay ang gusto mo puyo or di ta ka excuse kung dunay mo puyo dinhi. So amo to say itawag ninyo namo is nababingduhan ni Dr. Iris or gusto laming kalinaw, gusto laming di sabi gusto isolation, ganahan man sabi nga maging hugoy-hugoy sa among mga higala pero dili na kaayo may ingon anak ka sus kaniadto diri sa among roof deck hapit kada semana do nami activity labi na dito nagtrabaho pa ko sa DYAB kanindot man kani among roof deck kun magkanta-kanta silang Edison de Los Angeles diri sa una, mangibitar min lang RC Dalaget ni Atty. DX Lapid, ni Karin Asutilia, ni Jude Torres, ug sa uban pang mga basta alegre kay mi diri sa among bahay, sa among pangkabatanon diha pay ABS-CBN. Nausab din tanan tungod sa pandemya. O si CB na lang among kanunay kuyog diri sa among Pinoy-anan sa among paghukom namo nga dili na kay mi mo dasig og mga bisita diri sa among bahay. Usas mga manifestation sa ana ingos Dr. Iris. Doon na gani may mga bisita, di mi mo gamit sa among mga plato. Kay kami ra man duha baya dinhi ni Dr. Iris dinhi so gamay kay ning among banggera, butanganan namo sa among plato, duha ra ka kining plato para kananan, duha ka bowl, duha ka set sa kutsara ug tinidor, kutsilyo ug uban pa. Maora. So kung nami mga bisita nya mo gamit mig plato, kanang abrihan na sa namo among mga cabinet, amo na sang kuhaon ang among mga plato, amo na sang i-serve nya ini kahuman ipuso na sab dako kay trabaho. So ingos Iris, do na ganito mga bisita si paper plates ra to i-serve. O primero, pagkahibaw sa among mga bisita nga mag paper plates na may siya ha? Paper niya man bis inyong bahay, mag paper plates ta. Ingos Iris, para way hugasan. Of course, way mo tuban kami may tagbay. So, doon nami mga bisita din sa rare kay nga mga occasions nga doon nami mga bisita diri sa bahay, pag paper plates rami. Of course, usa duha ra ka bisita, may mo ra gud pagawasan nimo og usa duha ka plato, pero kana na bang usa na ka batalyon ng mga bisita paper plates ang among himuon dinhi. Unya, usa ka higayon kapalit mig paper plates kana bitong baratohon nga paper plates nga imong butangan og pagkaon, okay ra og ugang nga pagkaon, rice o adobo ana, pero nanay gamay nga unsa na sib ka na chop suey muluyat o nya mabuslot ba kun di ka kamao mo to nakaton ning Iris nga gawas nga dami may paper plate sib nasa tay plastic na plastic bitaw nga bayanan, dili siya plastic nga plate, plastic na sudlanan sa paper plate na man ay nya ang plastic mahimo ra man nimong hugasan nya di man kinahanglan nimo nga imong tipigan sa cabinet, may himo na ibutang nimo diha sa kining imo lang ibutang og hunos ingon na ba. So dito may kakatuon nga paper plate kinang parisan og plastic nga bayanan o sudlanan. So okay na to ang among wa na may problema dinhi. Bisag doon na pa mi helper inig doon na may mga bisita
Among helper gaana lang kayo ang trabaho kay di naman siya manghipos, di na siya manghugas og daghan kaayong mga plato. Ang lain sang rason ana ug nganong ato ning gisgutan karong hapon nganong nikalit nga gisgut og paghugas og plato kay mo na akong pag-on job description gikan sa akong pagka broadcaster karon ako'y programa sa buntag ug sa hapon tigugas sa kong plato save diri sa atong bahay wa kay kabantay. Ang bag-o sang job description ni Dr. Iris kay niretiro man siya sa medisina, siya sa tigluto sa among mga pagkaon. So manay wa gyud na mauyon ni Iris pero murag nahug na lang na siya nga natural consequence sa among isolation diri sa bay. Sa among pamahaw siya tigluto, siya mo andam, siya mo hukad sa pagkaon. Yan kahumanong pangaon, ako sa tighipos, ako tighugas, ako tigpauga sa among mga plato hantod na ready na sa sulod nga tingkaon. So muna akong bagong job description, dishwasher. Ug ato nang isgutan mo, tudlo ko ninyo, mga has kong tudlo ninyo bisan dili takos, I'm sure mas kamaom na ako. Pero mga has kong tudlo ninyo, kasi labing mayong paagi sa dishwashing. At least akong kaugalingong experience. Pero magisgot na tag mga plato. Sa dito pa mig ABS-CBN, dito sa DYAB, sige sa mig kaon dito, na ay mag-birthday kaon, na ay magtapok-tapok lang kaon. Dali naman kayo, palit lang may og lechon manok, palit lang may og liempo. So kini mga baligya karon mga pagkaon bitaw nga i-chop-chop lang sus paspasa receive unya balik kag puso or naman may kantin or lang may og rice. Labi na kay doon namin rice allowance so malibre nga mong rice. Sige lang may pangaon dito sa DYAB. Ang problema, plato. Wa man yung plato. Kaya DYAB ba ito? May kusina. So, primero, manghuwa may sa kantin. Mahasol ba ang kantin ba? Mag-order lang may og rice. Papila na maugdakan kay mga plato. Maalkansi in town ng kantin. Daghan kay sila hugasan. Rice at ray among i-order or usa o duha ka sudan para lang ingnon ba nga nag-order may sa kantin. Pero tako kayo ang hago nga magda sila og dako kay banyera sa mga plato, mga kutsara, mga tinidor, mga baso, mga bowl adto dito sa DYAB kay doon mi gamay nga piging o pagkaon. So nakat-on sa mi og paper plates. Na ako jud naman sa DYAB, basta ang magplano gani mga babay, hapsay kay isip kamong mga babay isip kamo jud mo plano. Pero kami mga laki, basta kami ra gani magplano mabulilyaso gyud. Usa na kahigayon paniud to ang among tigom dito sa DYAB. Amot kinsa unsa toy okasyon marag dunay nag-birthday. Unya ang mga babay, ang among mga babay di sa DYAB si Angie Saniel, si RC Delegate o si Generica Vidal. Sila na may among mga babay. Diha kaniadto dugay na sila identify si Atty. Ay nawa naman to sila. So sila lang tulo, si Angie, si RC o si Generica. Sila ganin ang tulo ang mag-andam, wa ginay problema ang among kaons di way kumplitos ricados yun na sus kadto kami ra mga laki man nag-andam kay si RC o si Angie nag-duty man unya si Jenny murag na absent sa programa nilang Edgar so wa gi babay nga nag-andam unya nangimbitar mi kampante kay may do na mi pagkaon nangimbitar mi ni classmate Julia nangimbitar mi Atty. Ralph Sevilla gimbitar na ko apil sa Iris imo sa Iris unsa man yung pagkaon diha kun lami lagi ars unya ang company mo nga nakangilngig ani DYAB sa atong conversation ngilngig kayo so pati ako paghampog sus pag kuha na sabot may mga on may alas 12 kay niabot na sa classmate Yul niabot na sa Atty. Ralph pag alas 12 ron pag wa pa man kaabot sa Iris o si Angie kay doon na to'y coverage man tihalisip dugay sila na balik nagsige pa og nagmobiling pa sila pa dong sa estasyon sus pag ingon na mga laki naon na ta kay maikog tang Atty. Ralph og ni classmate Yul og ni Dr. Iris kay si Dr. Iris napamatoy clinics Dr. Iris ni adto ya si Atty. Ralph doon na pay hearing sa korte si classmate Yul doon na ba ni giba nag-iya nga negosyo so busy sila ni adto ni nalikyat ba sila tungod sa among imbitasyon so kinahanglan mga on og sayo pag pangaon na namo wa man may plato wa man may kutsara wa man may tinidor kay mga laki lagi ang plano. Ang among giplano ang pagkaon ra. Wa man di may kubiertos. Unsa uno pagkaon? So nanawag naming RC og ni Angie, asa naman mo dapit? Niyamis kanduman, as kalayo pas kanduman. Sige hapit na lang mo diha og paper plates, og kutsara, og tinidor, og kana mga paper cups. Kay natay ice cream, pinamam so na ice cream. Kay kuan lagi, nangimbitar lagi mga bisita. Unya traffic man kayo. Sus, alas 12:30 na wa pa magikaabot si RC og si Angie. Gipanggutom naman
dayon mga silang Virgil, silang Val, silang Dilo Borinaga, kinsa pa itong mga John Perez, ingon dito, may magwata ka agi og Boy Scout. So, nangaon nami, ang among gigamit nga plato, ang mga tabon sa kaldero, kaya diha may mga putahe gibutang og kaldero, ang mga tabon sa Tupperware, kanang mga tabon bitaw sa anong masulanan bagsudan, naman ang mga tabon, mo yung gigamit siya, of course, mabaw kayo, lisod kayo mo pagkaon. Primero, wa man mi kutsara, wa man mi mga serving spoon. Ang rice, ikuan ba lang, mura lang itakilin lang jutay hantod nga mo dahili nga to sa among makeshift nga plato. Ang adobo kana mga hiniwa, why problema. Mo ambak naman ang hiwa, kun imo lang to hilog jutay ngadto sa imong plato. So ngaon nami. Alauna na, wa pa magis RC og siya. Nanawag siya, RC hay na mo traffic kayo, grabing traffic, pero nakapalit na may paper plates o kining mga paper cups. Kung na ka problema iniron mga na may ice cream. Yung sa ang plato nagkamuritsing lang ni. Naiko kay kung Dr. Iris, kaya mo ni maanas Dr. Iris anak nga way tarong kubyertos. Pero nagkinaw girl bala sa nagkinawboy na sa Dr. Iris ni uban na lang isabot na lang sa among sitwasyon, pero nasi bugal-bugal nga basta mga laki dili mo ipaplanuhon nato sa sunod natong kaon. Mga babae ra gyud ang magplano sa sunod namong kaon sa buwan na sila mong salig sa mga laki. Sus karon ice cream na kaya human naman paspas magay may mga on nya nagdali man kay si ito ni Ralph na pahiring, si classmate yung napay lagaw, Dr. Iris na pay clinic. Sus ice cream na sip ang problema ron unsa ho pagtakos ang ice cream sip wa kay kutsara. Wa kay so ang gwardiya na lang naka pati itong gwardiya sa among problema ni adto na lag wa siya gimik ka palaban sa kantin. Naman ta mi kantin. Wa kani lagi mga laki ba nga wa klaro kay kaon ra giatubang. So ang gwardiya ni kuha dito sa kantin na lang og kining kutsara para sa ice cream. Pila ra sa katasa ang gidas gwardiya kay usa man ka gwardiya na kauna-una. So katong uban nga way tasa dito nagibutang sa ilang tabon sa Tupperware, dito nagibutang sa mga tabon sa kaldero ang ilang ice cream. Di wa man sila kutsara, ila lang basta perting nilara sa among paniudto sip. Ug tuon pagkahuman jud namong tanan mo pag-abot ni RC ug ni Angie, perti na namong busuga, perti na namong lingawa sa among, pero dili gyud to siya maayo nga. So sunod higayon magplano gani mga laki pasaguli gyud mga babae. Wa gyud klarong planning ng laki basta pagkaon na, basta party na mo'y isgutan. So muna among experience dito sa DYAB. Pero gawas adto way lain ang na kasagaran doon naging may paper plates, doon naging may mga kutsara o mga tinidor nga mga plastic, doon ang mga paper cups para sa mga soft drinks, para sa tubig o sa so halandumon kay ito ang mga kaon-kaon sa DYAB sa una. Unya tungod kami rin magkaon-kaon, maikog man sa ubang departamento, sobra among pagkaon, mangibitar sa mig taga FM, mangibitar sa mig taga news, mangibitar sa mig taga admin, depende sa gidaghanon sa among sudan na dadon. Kasagaran sa among mga kaon-kaon dito gikan to sa mga listeners. Na mga listeners nga bagong nauli gikan sa gawas sa nasod, magdaog putahe dito sa DYAB, kami rin sa mga on dito. Unya ibaw sila nga may mga paper plates, pakapinan na lang sa dila og paper plates, basta there was a time nga among mga cabinet sa DYAB, dili puno o mga script sa news, kung dili puno o mga paper plates o mga paper cups. Perti naghanang nagdana dito mga paper plates o paper cups. Hasta ang ubang departamento ato na mangayo na mo, kung ma-short sila, doon na sila mga pagkaon sab na ilang giandam. So, mao na among kasinitian na paper cups o paper plates sa DYAB, sa ABS-CBN pa. Karong bag-o, nag-birthday man ang akong mama, 94 years old na. Ang akong mama nga si Cristina Tining Andanar Lastimosa. Mapasalamaton kay mi nga himsog pa si mami. Doon na siya mga, of course, anang pagidaruna, doon na mga sakit-sakit sa lutahan, pero sus, ang attitude ni Mami Tining, hey, labihan ka, lively lang gihapon, labihan lang gihapon ka, kana bang buhi kayo ang iyang wagin siya maluya, bisan pa sa pandemya, gidana mo siya pamakuna, okay ra gid siya, mahadlok siya sa dagom, pero iyalang piyungan, inguna na ba? Nga, kanang attitude bitaw, so kini mga andanar, ngilngig ni, o longevity. Ang ilang kamaguangan, babae, 100 years old. Ang ilang ikaduha, 98 years old.
ang ikatulo laki namatay na. So ang mga laki kunong andanar dali rang mamatay. 96. Siya mo ikaupat 94. Yun na pa siya mga manghod na dagko na sa kayo mga pangidaron. So nag-birthday mas mamitining ni uli diri si Boy. Uban sa tibok niyang pamilya gawa sa iyang anak babae nga tuwa sa Australia kay di man makauli diri si Kimberly. So diri ang kamagwangan nga si Boyet, diri si Dayday nga doon na pamilya, yung gida ang ilang apo nga si Arya, apo nilang Boy ug ni Lisa. Diri ang kamanghuran nga si Algie. So lipay kay si Mami Tining nga niya yang mga apo gikan sa Hong Kong. So ang iyang birthday natulong man og bispiras sa Fiesta Senior so Pizza 20 adlawng Sabado. Mutuwa ko kaadtos birthday party ni classmate Yul Julia ni sabot la sa classmate Yul kay nagparty man sa nang akong mama among gipartihan dito gid sa bahay sa akong manghod nga magipuy-an karon sa akong mama sa Basak, Lapu-Lapu City. Luyog yun sa Mactan Doctors Hospital. O kanang baya wa gina magguba sa udet. Kupa kayo gusbat kayong upon pero kanang mga bay bitaw nga low lying nga nagagmay mugbo kay nga mga bay wa gyud maunsa sa udet. Dito sa kusbay ni Boy sa Gunob, wasan mo guba ang ilang bahay. So kadto mga mugbok nga mga bahay nga natago sa kasilingan ng kabalayan wa paunsa. So nagsabot ning bimbot paper plate lang tabi ayon na lang pag-andam og plato kay sus kadaghan nato unya kinsa may manghugas. Ingos bimbot sige, okay ko nang ideya. So nag paper plate na lang mi unya inko kinsa may mo palit og paper plate, siya lay palit og paper plate, siya lay provide sa paper cups, siya lay provide sa kutsara o tinidor. So, si Mami di mga nahan-anak. Karaan ba yung tao? So, ikugtas mga bisita. Uy, pero akong isplikaran na niya. Kita-kita naman, may pamilya naman mo tigi-imbitar nga tagagawas. So, makasabot na sila nga mag-paper plate lang ta para hugasan ikahuman. So, nagbutang lang may mga waste bag sa palibot sa venue. Pagawas ni Bimbot ang ilang mga lamesa. Unya, basta aligri kayo, makahuluganon kayo. So kini mga paper plates dili ni makaiban sa kamakahuluganon sa mga kalihukan niya. Practical, although dili siya environment friendly. Kay paper plates nag-usik ka og papel kaysa naghimong takag plato mahugasan ra nimo ang imong plato. So karon ari na ta sa atong main subject matter sa atong sugilanon karong hapon, hugas sa plato. Ako tigugas og plato diri sa amo. Mao na nga sud na sa daghang katuigan nga ako'y tigugas og plato diri sa amo, mangahas na ko og rekomendar ninyo og mga paagi unsa og paghugas sa plato. Makaingon nimo lasa di mo liyo may man lang ka mag-broadcast, may man lang ka diha mag-komentaryo. Mutudlo ka namo sa pagpaghugas sa plato. Mutudlo ko ninyo. Dili mutudlo, musugyot ko ninyo unsa og paghugas sa plato. Ang ako yung kontra o panghugas kanang mantika. Kanang matikaon kayo, kas kang kontrahan ako anak kana bitaw ighugas nimo mas light ang plato sip kay matikaon kayo. Di ko ganahan ana, pero saon taman. Namong gimantika ang atong mga pagkaon. So ang kong buhaton, kanang mga matikaon nga mga plato, matikaon kay nga mga kutsara, matikaon kay nga mga bandihado, ako nang ipadaplin sip kapantay man kay paghugas nako, ako ipadaplin. Ako unang hugas ang way mantika, tasa, kanang mga platito nga way mantika katong wa ba masudli o mga matikaon nga pagkaon mo akong ilahi. So ibahig nako sa di pa ko magsugod og panghugas. Ang kutsarag tinidor nga matikaon akong iwahi. Katong kutsarag tinidor nga way mantika si akong katong mga baso, katong mga tasa gisudlan lag tubig mo ti unahon ako. Kay ang akong konsepto ana, ang ako bayang tigsabon, ang unsay tawag anang foam nga butangan nimo og sabon. Kung imo na nang idaan ladlad imong trapo na o mantikaon, andi mantikaon mamantikaon sa gapil. So man akong Chris Iris magkatawan ako anong sa mo taon ko kagamay na mi hugason imo mamang bahig-bahig ano na ko kilab ti hours mao lang sa di akong estilo. So mo na akong paagi. Ang dili mantikaon mo ko unahon. Ya ako nang ya naman nako ang kutsara ibutang nako sa butanganan, ang mga plato ibutang ang plato ang tasa o baso putan ng butanganan unya hawa na ang panggira may ako itawag ani unsa bay tawag ninyo aning ban kana bitaw hugasanan hawa na siya di na siya ang mga mantikaon na lang pulos mantikaon na lang so dito ang baso ang dili ang baso ang mga plato nga mantikaon dito na ang kutsara ug tinidor mantikaon
Ako na naghanon pag-ayong sabon. Kanang buwa na gyud pag-ayong sabon akong foam dito na ko. Kanang kay kanito akong hinugasan siptihik mo sa haw ug sabon. So i-review ni Iris akong hinugasan siya. Gadangog pa man ni imo plato. So karon wala na, di na magdangog. Basta mantikaon, daghanon pag-ayon akong sabon, ako jud ng kuso-kuso, dili man makuso-kuso ang plato no kanang ako pa yung hapnuton jud umayo ba. Pahiran jud ako nudnud jud ako ang foam hantod mawa jud ang mantika sip. So pagkahuman satisfying kay akong feeling bitaw mantikaon kay ni ganina karon nawa ng mantika. Ako nang ibalik ko. Ako nang ipahimutan. Dito matapad na siya dito sa uban nga dili mantikaon kay di naman siya mantikaon. Unya katong foam nga mantikaon na kaayo, ako tong waswasan. Utangan na sa nako og sabon sa sunod nga ang last batch na akong hugasan ang among frying pan. Kaya ang frying pan mao may matikaon kaayo, magluto si Iris og itlog, magluto siya og na ang frying pan gyud na mo ikatapusan ako kay mo may labing matikaon. Yang akong frying pan kadto trabod akong i-mostra ninyo mo. Mutindog ta kadit siya sa atong broadcast ang ato ipakita nila. Ang akong frying pan ang gamay lang ang frying pan ato ipakita ninyo. Kining frying pan nga gamay mao ni siya ako naghugas ani. Ang ako yung kontra nganong ang luyo sa frying pan ma-discolored man tanawar ko ang luyo. Silver man na siya. Ang tunga silver na tanawa na brown na kay kasagaran di lang ko mangangan gamit sa frying pan ibutang lababo lababo man nga ani hugasanan ibutang lababo nya tuwas lababo to adito mga mantikaon nga mga plato to ading mantikaon nga mga butang di mamantikaon sa jagapil. So kung ginasari so gina business hours ang luyo sa frying pan na magkaingon ana kina ang luyos frying pan mura siya og good as new. Pero saon ta man nakabantay ko ani naingon ani naman. Pero mo na save nga ang katapusan yun ng hugasan ang frying pan gyud. Dadi gyud ako iipon sa mga matikaon. Ingko pasagdi ng frying pan hours dito sa stove. Kay usually good sa mga kusinera di ba? Human nila luto ibutang na sa lababo iipon na ni sa mga plato ug mo tong naingon ani. So mo na ako mangahas ko og sugyot og tip ninyo. Ang inyong mga frying pan, ang inyong mga kaldero, ayaw ibutang sa lababo kuyog sa mga mantikaon ninyo nga mga plato o mga kutsara o mga tinidor. Kaya magkamantika sa na siya apil. Nya madoble ba imong hago ba? Wa siya mantika, imong giipon sa mga mantikaon, di ba doble ang imong kahago sa madoble ang amount sa sabon nga imong gamiton. So mao gid na ang akong isugyot ninyo karong hapon nga ang labing maayo nga paagi sa pagpanghugas imong hapnigon. Unahon nimo ang dili mantikaon, isunod ang mga mantikaon, isunod ang labing mantikaon. Mo'y katapusan. Yan ko human manghipos jud ko dinhi sa kining tanang mga kay si Dr. Iris ganahan mag-seed roll ini kabuntag so daghan kay mga lunga-lunga bitaw sa kanang mga seeds, mga plant seeds nga magkatag ba diri sa kusina ako na siyang hipuson o ready na pa. So igabot ni Marisa wa na si Marisa wa na siya subliunon sa paghugas dinhi. Nya kana bitaw imong sense of fulfillment nga doon na kay nahimo, doon na kay natampo sa kusina. Kay kangilad man sad nga si Iris ra gyud nagtikaw-tikaw sa kusina ako kaon dagit ko kutob. So karon nakaimong Iris human ako panghugas sa Iris. Unsa pa sunod nimong sugo Iris. Of course dili pa makasugo sa Iris. So ana nagduwa na mi CB dito sa layo. Di nakatawag Dr. Iris nato sip no. Kay pagpangugas og plato maura man to atong part aning baya. Pero ang labing importante yung learning ako nakatunan sa pagpangugas og plato ang dignity of labor. Bisan unsa imong gimbuhaton, bisan unsa ka ubos, bisan unsa kayano, kung imong ibubo ang imong hunahuna o kasing-kasing, makaangkon ka og fulfillment. Dunay sense of fulfillment nga imong mapatiyagan. Unya kana bitong feeling nga productive ka, kanang feeling nga doon na pa kay kapuslanan, bigyan na kabayar ang kwarta. Unya bisan unsa kagamay sa gimbuhaton, I'm sure piyungan ng Marisa diri ang among hugasan ko dili ko manghugas, pero sa kagamay anang maong gimbuhaton, makaingon ba ka ba ako'y naghimo anak. Akong
huna-huna, akong kasing-kasing, akong labor, akong kusog sa pamuo mo'y nakahimo ano. So, hinaot ang mga employers na nakapaminaw karon makasabot na kaming mga mamumuo, kaming mga anak sa singot, mao na among source of pride. Nga wa may kwarta, wa may puhunan, pero ang among kusog pamuo, ang among talent, ang among katakos, ang among skills, among gibukbok ang tanan, among gihuwad ang tanan, among gitampo ang tanan, aron mulihok ang ligid sa industriya. Kinaot nakatampo mi sa mga kompanya nga nagsweldo namo, naghatag namo sa among mga sulan o mga benepisyo kada adlaw sa among pagpamuo, sa among pagpantrabaho. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagduyog, pakiguban, pagsubay ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB girl, the building girl.